Um, excited kaayo ko pero ako jud mong hangyoon mga igsoon nga every time mag-share ko sa pulong sa Ginoo taga-isa gyud og focus bisan ka, anyway kausan lang man kasus kasi mana nato magkita ta. Taga-isa gyud og focus mga igsoon. Manindog tang tanan. Ang basahon ni mga igsoon unya. Sige na ang mga Bible abliha diha sa John chapter 8. John chapter 8 verses 31 to 47. John chapter 8 verses 31 to 47. Unya mao gihapon ang atong gamiton diri sa screen King James version. English kay Bisaya mari akong basahon no. Ingon ang verse 31. Busa, miingon si Jesus sa nanuo kaniya kung tumano ninyo ang akong pagtulunan tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot nimong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultian ko kamo ulipon sa sala ang tanang makasasala. Ang ulipon dili kanunay nga sakop sa pamilya apan ang anak kanunay nga sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan mahimo gayod kamo nga mga tawo nga gawas nun. Verse 37, nasayod ako nga ang mga kaliwat kamo ni Abraham apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan apan nagbuhat kamo sa nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag dili kami mga anak sa gawas o saray among amahan ang Dios. Verse 42 si Jesus mitubag kandila kon ang Dios maupa ang inyong amahan. Inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios o karon ako ani adinhi. Wala akong mianhi sa kaugalingon kong pagbuot kundili gipadala niya ako. Verse 42 nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Verse 44 mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ang buot musunod sa buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran. Kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakaksiyan, natural lamang kana niya. Kay bakakon man siya og amahan siya. Sa tanang bakak, verse 45, dili kamo mutuo kanako. Kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran, nganong dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord for your word. Kami nagkinahanglan kaayo sa mga kamatuoran Ginoo. Tabangi kami nga pinaagi sa imong mga pulong sa mga kamatuoran, mabuhi kami spiritually. Ang imong balang espiritu maghari sa among mga kasing-kasing. I pray Father God nga ang imong mga pulong Ginoo daw ang gahom niini o Dios magadugmok, magaguba sa unsa pay mga kinahanglan pang gubon og tangtangon sa among mga kinabuhi aron mahimo kaming magkinabuhing matarong sa imong atubangan. Father God, I pray nga walay bisan kinsa nga makalikay Ginoo sa imong mga pagbadlong og mga pagtudlo. Himua ang tanan o Dios nga imuhang mga anak, imong mga tinunan og imong mga sumusunod. Salamat Lord nga ang gahom sa kaaway dili makasamok kanamo. Bisan o Lord ang espiritu sa pagkadili matinuohon ako nagabadlong in the name of Jesus. And thank you nga ang tanan o Dios nga niya
gikan sa pagsugod hangtod pagtapos makadawat sa maong mga mensahe og mapalig-on gayud amahan. Ang among pagkinabuhi diha lamang kanimo og ang katapusan niini mao ang among kadaugan. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among hari, Ginoo among mangluluwas. Kitang tanan maingon, amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon, og ingnan ang nas imong tapad, salamat kay Ginoo nga naa ka brad, sister. Sige, tuyo ka imong liog. Lingi-lingi, pasalamati ang Diyos nga naa na siya. Praise God. Ang bakak mo patay sa kamatuoran. Kitang tanan ko na masulti, ang bakak mo patay sa kamatuoran. Nya ingnan ang nas imong duol, undang nagpamakak. Sige na, sulti eh. Undang natagpamakak. Now, ako mong suginlan, nga kaniadtong wala patas Ginoo, natural lamang sa banang mamakak sa iyang asawa, o natural lang pod sa asawang mamakak sa iyang bana, mga anak mamakak, ngadto sa ilang mga ginikanan, o ang kada tawo magsultig bakak sa iyang isig katawo. Pero karong Kristohano naka mamakak pagyapon ka, imong gi-approve ang gusto siyawa sa imong kinabuhi nga di ka mahimong anak sa Dios. Ikaw mo'y naghatag og pagtugot sa yawa. Tungod kay sa diha nga nahimo kang anak sa Dios, ang kamatuoran may naa nimo. Og ang bakak wala na ni sa atong kinabuhi. Kani ato normal sa among mga bana nga di may motug-ag pila gyud among sweldo. Pila among utang sa kantin. Pero karon dili na pwede. Kay Kristohano naman ta. Normal lang na sa mga anak kani atong mamakak, moingon na nagpa. Naami alamutan, naami tampuhon sa eskwelahan, tag 350, kay palit na mo microscope. Nya 150 ra day ginansya siya 200. No? Normal ra na. Pero ang akong gikahadlukan mga igsoon, tungod kay niabot sa punto nga sa diyang nahimo tang mga anak sa Dios, iya tang mga Kristohano na ta, iya na tang mga anak. Nagkinabuhi tang lipay kayang nagsunod sa Ginoo. Pero gihimo sa unahan natong pagpakiglakaw sa Dios, gihimo nato gibalik nato ang normal nga kinaiya nga mao ang pagpamakak. Ug dagan kaayong klase nga makapamakak ang tawo. Unang-una, gusto siyang hinlo siya. Makalikay siya sa kasamok mo nang mamakak siya. Uy, dili ako ato, wa ko'y apil ana, igor bi akong naminaw. Pero siya dahil gahatod sa storya. Hadlok siya og dukdukon. Paminaw gid mo ayo karon tungod kay kung naa ni sa ato ang mga igsoon, sa dihang makabuhat ka, makahimo kag pagpamakak na kay gipatay. Og kana nga imong gipatay ang imong pagkaanak sa Dios. Imong gipatay ang kamatuoran. Sultian mo nako. Kadtong nagbasag Biblia o katong wa gyoy basa-basag Biblia, tanang pagpamakak sa Biblia dunay nangamatay. And dakong posibilidad sa kinabuhi sa Kristohanon nga ang imong kalipay sa pagsimbas Ginoo, pagpasalamat, pagdayeg og pagsimba, inanay, magkahinay-hinay og kamatay tungod kay magsigir kag pamakak. Di ba ang imong anak, bantayin ni mga igsoon, kay sometimes ang relationship makahimong bakakon. Kanang imong anak, kina-honest jud kay na nimo, hangtod nga nisulod nag-relationship. Hangtod ni sulod nag-relationship. And that is why puro bae maning akong mga anak. Dili gyud pwede nga tanang event sa ilang kinabuhi, mga event sa ilang kinabuhi, wala ko. Because gusto nako nga magtubo silang open sila sa ginikanan. Kung musulod sila relationship, musumbong na sila, musugilo na sila. Because kabalo kaayo ko nga sa Bible, patay gyud ang mamakak.
Patay gyud ang maghimog bakak. And maybe you are nagginhawa ka karon atubangas Ginoo, naglukso ka ganinang gadayeg ta, pero atubangan sa Dios patay ka. Something nga nasa imuhang kinahanglang mabuhi. That is why you need to hear the word today. Aron ka mahunong ana mga igsoon. Nen ato ning subayon. Ibutang ni ang pinaka-importante nga imong masabtan karon. Sa time nga mamakak ka, kanang nastapad nimo ina sa panahong mamakak ka, ang Dios mao'y imong gihimong bakakon. Sulti Kining bakak basta daghang mustorya ani murag tinuod. Ya doon ay mga taong luoy kay dagway mustorya, grabe jud pastor, murag tinuod mustorya. And that is why kining bakak kung himuon natong tinuod, ang tinuod maoy mamatay. O ang bakak, ang matuod, maoy mahimong bakak. So kung ang good, himuong bad, ang bad, himuong good. Natural ra na sa kalibutan, pero sa kinabuhing Kristohanon, dili na ang ayan mga igsoon. Because timan igni, naagyod kay anihon. Naagyod kay anihon. Usa sa hasol kayo nga akong kinabuhi mga igsoon nga ingon nga alagad sa Ginoo. Tungod kay wala ko nagworry kanus ako mamatay. Ang gawas ang cardiac panel result kagahapon. And naatoy upat kabuok nga problema. Hindi ko magworry Ginoo kung ugma na ko niya kuhaon or karon. Ang ako ra gyud gikawori ang mga anak sa Ginoo sa ila unyang pagkinabuhi. Sige ko, kadawali mo ingon ko basahang Biblia. Because ang monalipod nato, ang mo protect nato, ang magpastor nato, ang moatiman nato, ang pulong man sa Ginoo kung ato siyang ikinabuhi. Dili man ang tawo nga inyong kagulan. Sa kada adlaw doon ako'y usa ka oras nga dagan. Sige kong gapasingot. And then wala na ko'y mga tamison. Wala na yung mga lamion sa akong kinabuhi. But it doesn't matter. Wala na ko nag-worry, anak. No? Ay usa ka dating congressman nas Dumaguete mga igsoon. Ang iyang kanang iyang bitang balay, o kanang usa na kusina, na sila store, mark storehouse ba na? Nga butanganan sa ilang grocery nga kinumpra. Mura po siya 7-Eleven sa kadaghan sa sod. Siguro mangumpra na sila tag 500,000 guro no? Kada pangumpra. Ingon akong wife, grabe datuan na kayo ng ingana no? Nakaingon po ko sa akong kaugalingon, saan man na nimo kundi na po kakakaon na tanan. Kung likayanan man na nimo tanan. But wala jud ko nag-worry anak. Ang pinaka makasusubo gyud kana nakabalunas kamatuoran pero magkinabuhi sa bakak. Ang gipasabot nga you know the truth pero imong gikinabuhi iyas kalibutan, iyas sa bakak. Tuwa dito ang eternal pero imong pagkinabuhi murag ni as kalibutan ang eternal. And that is why dapat masayod ka nga kanang pagpamakak gapos na og magpabilin gani ng gapos nimo something mamatay sa imuha. Na ay mamatay mga igsoon. And that is why niingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an sa verse 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulun-an, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Because daghan kaayo nga nagclaim nga they are Christians, they're believers of God. Pero bakakon. Nganong dili man ta manog as tinuod? Kamong mga anak tugan mo tinuod sa iyong gidikanan. Napa, uyab na mi pa, ikalima siya pa. Hindi mo manugan. Kay masuko si Papa, mas masuko na siya kung buntis na ka. Because walay lig-on nga tawo sa Bible nga wala nahagbong sa sala.
Then, ingon siya sa verse 32, mahibalo kamo sa kamatuoran. Walay sa pagwali dinhi mga igsoon. Praise God. Wala tay gitago-taguan. Hinapakay gud, dinukdukay ko ulo, masuhanay ta dire. Walay lipod-lipod. Usahay, mga andoy na taglain na po lang untay muwali, Lord, kay og kini yun siya muwali, siguro yung upaw yung kanin niya. Iyo siya, may balo kamos kamatuoran, og ang kamatuoran, maghimo ninyong ginapos. Muna, gingos Bible? Usa gisultis Bible? Ang kamatuoran, maghatag ka ninyong kagawasan. So ang mga Israelite, ingon sila, what? Wala mami nagapo, so mami naulipon. And then giingnan sila sa Ginoong Hesus, kung nakasala ka, sulugoon ka sa sala, ulipon ka sa sala. Kinibang pagpamakak, sala ba ni o dili? Seryoso ara God? Amen? Nagbulag na mo, wa pa. Nagbulag na pastor. Pero ang binuhatan, labaw pas magtiayon. Unsa na nga bulag? Ina, wala pa pastor, kaya di kaya. May pay wala may bugas, basta kay magkamera yun magdayon. Ana? Amen? Tugan Diyos tinuod, divine. Pag naanaing na rin, Kuya Danilo, pa, saon, magyud ni pa nga, gidisinyo, ginuo pa niya akong kasing-kasing pa. Pero giampo pa lang nako pa, kay, nga ba? Di kay magsigig. Tago plus tago equals. Amen? Kini ato mga asawa, mga bana, pamina mo, kana ato mga asawa, mga soko na sila, pulis, nga mga investigador. Wala, sino man. Bukod tanging, ebidensya, naiwan. Kabalo na sila na? Paghatagan ka na nila kwarta, audited na, gi-audit na nila, kanunay. Asa receive ice water. Nga na ba? Di gyud ka kapamakak. Taguan mo na imong 1,000 ato imong license. Nya kay kamao magay na sila manghiling. Bisag asa lagi ka, di gyud ka. Sultiin na las tinuod, mao ni akong sweldo. Unya akong ihatag nimo tanan, unya tagaay ko. Mga bana pag kulang pangayo, kulang po ni, dugangi ba? Nya kay mo nga ang kurinti, ang twist yun, nga na na. Si Aya na lang, sakto ra ni, pero ugma ra. Di na padugang, pero ugma day. So, nagpadayon ng atong Ginoo. Ningon siya nga, kung tinuod ka mong kaliwat ni Abraham, buhaton ninyo ang gibuhat ni Abraham. Kaya nga naman si Abraham mituo og nahimong matarong. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Ang ngilngig kayo nga gisulti sa tong Ginoo mga igsoon. Kanang naa sa verse 42, si Jesus mitubag kanila kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon. Kay uba, kay gikan man ako sa Dios o karon ako ania sa Dios. Inyong higugmaon, kanang word nga gugma. Maunay pagpakita nga iyag ka sa Dios. Then wala ako miani sa kaugalingon kung pagbuot kundili gipadala niya ako. 43. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Kabalo ka bisag gibinisaya na og ayo ang wale, di gyapon ka kasabot kay di ka ganahas. Wale. Ngano gunang manong uyab-uyab nang punang hisgutan oy? Nganong ako na po'y target. Di gyud ka kasabot. Kay mong una ako na po'y giigo ani. O niya labi na kong tinuod because kabalo ta nga ang tinuod sakit.
Sakit yun ang tinuod. Pag kabalo ka, ano nasakitan ka? Because, may atong gibuhat. Katong mga dili ka maong mamakak dire nga unsa mo pamauli na mo. Kitang tanan mamakak. Nga na payuban mo yung white lie. Pamakak good siya pero good purpose ba? Good purpose. Amen? Mamakak siya pero good purpose guno. Nadaing ana. Abantay lang mo ano yung good purpose. O nya, sa verse 44, mga anak namin Ginoo, Pastor, ni Dawat, we receive the Lord Jesus Christ as our Lord and personal Savior. Anak namin sa Diyos. Tanawon ko na natok anak batas Ginoo, 44, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, o buot kamong musunod sa mga tinguha sa inyong amahan, mamumuno siya sukad pa sa sinugdanan. Wala gayod siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Kung mamakak siya, natural lamang kana niya, kay bakakon man siya, og amahan siya sa tanang bakak. Ari ko na ko basa di, you are of your father the devil, and the lust of your father you will do. So yung tinguha imong sundon. And he was murderer from the beginning, and abud not in the truth, because there is no truth in him. Wala niyang kamaturan. Then when he speaketh a lie, he speaketh of his own. Natural na niya. Kung mamakak siya, iyan gisugilon kung kinsa siya. Kana ding mamakak, kasugilon kag kinsa ka. And then for he is liar and the father of it. Papa siya sa bakak. Kanang nasi mong tapad, nakisag yun ay tinuod ni mong papa. Dali pangutan kay erong humanta. Nanundugay man ka na uli, maghimo, mag-big project ma. Unya, adugay, kim na human ma. Asa man mo kayo mong project, atong kiopsi. Unsa man nga project? O niya, after 9 months pa unsa man. Dali man ka. Pakita na niya ka na ako. Kinsa man gyud ang imong papa. Kinsa man gyud ang atong amahan. Muna magsigidyo kog ingon na basa mo Biblia. Because ang Biblia ra gyud na ada nakasulat ang kamatuoran, kung wala gani diha na dili gyud na mao bakak lagi gyud na mga igsoon. And sometimes kung imong i-justify ang bakak, mangita kag laing bakak parang mo palig-on ana aron mahimo ng tinuod. Bakak plus bakak equals mas bakak. Ngano dili man ta magtinud-anay diri sa tinuod? Amen? Nga mga anak naman tas Ginoo. Kabalo ka? Kung wala lang unta kay tago-tago ang anak ka, 120% ang pagsalig sa imong ginikanan diha nimo. Di na siya mangutanag, di na mayo, ayaw pagdugay ha, ayaw bayag ko na, ayaw bayag yun. Di na kay anak, ayaw. Kabalo man siya nga kining akong anak. Honest yun sa ako Amen? Ang mga asawa, dili na mo, manghiling o mga chat sa cellphone sa inyong bana, kay kabalo mo, inyong bana, honest sa inyo ha. Kamu po nga mga bana, di na ka magduda-duda pag asin. Unsa man akong kisa may kauban na nis trabaho ane? Basig na ani kasalo dito panihon to. Kay kabalo kang honest siya sa imo ha. Bisan pag wala mo'y Ginoo kinabuhi, di mo magtutuos kinabuhi. Sa Ginoo sa inyong kinabuhi, wa mo'y Ginoo. Basta kadigyo mo magbinakakay, at least may kalinaw po mo gamay. Kung makahatag ra gyud kalinaw kana magyug na kay Ginoo kinabuhi. And unsaon man nimo si Lord mo dibatiha? Si Lord mo dibatiha kay mo ingon man kang anak gyud ko sa Ginoo pero kay magbakakon man ka. Amen?
Huy, naman to niabot sa inyo. Kinsa man to? Ako to igsoon, igagaw, igagaw nga, kapuyo na gani di ay. Kalibin na, igsuon, igagaw. So, need yun kayo mga igsoon eh. Kaya kung dili yun ka magbantay, someday, gaginhawa na lang ka, pero ang imong pagsalig, ang imong pagigugma, pagtuos Ginoo, patay na. And sa muduol ka, magsimba kas Ginoo, uga pa ka sa unas, sa saging. Patay. Tugaan mo's tinuod. Nga naman, ingon siya, the father of lie. The father of lie is Satan. The devil. That is what kita mga Kristiyanon, kamo nga niya karon, og sila nga nagkauban nato, pinaagi sa social media, ang challenge natong tanan, pamatud-an nimo, kinsag yung kang anak. Kay lisod kayo na, mayroon kang anak man kung Jonas, unya ang imong apelyido, ungyot. Katubig mas Jonas. Pareho rin ang mayroon kang anak kas Ginoo, pero imong binuhatan, baka di mao. When you refuse to obey the truth, that's lie. And the father of lie is the devil. Siya ang amahan. So klaruhon gyud nato mga igsuon ang atong pagkaanak sa Dios. Now, balik ta. Pagka ikaw anak ka sa Dios, nya mamaka ka, it means nga si Lord mao gihimo nimong bakakon og ikaw mo insakto. Akong usbon. Kung anak ka sa Dios, unya, dili ka musultis tinuod, dili mao ang imong pagkinabuhi. Nagkinabuhi ka sa bakak, imong gipaka-insakto ang imong kaugalingon og si Lord maoy bakakon. Atong sugdon because dili ko manghadlok, nasiguro lang gyud nako nga mao ni siya maabot sa unahan. Munang nagworry kay ko, wala ko nagworry kabahin sa akong asawa, sa akong pamilya, sa akong kaugalingon. Nagworry ko sa katawhan sa Ginoo. And I wish mabuhi pa unta ko 40 ka tuig gikan karon. Pero ugma ra ko kutob. So ang tanan nga makadungog ani nga wali ako gyumong giawhag nga magkinabuhi gyud ta mga igsoon diha sa kamatuoran. 430 years. Kining mga Israelita na as Egypt, and then gahilak sila sa Ginoo, Lord, tabangi mi. Grabe ang among pag-antos. And then si Lord gitawag niya si Moses. Si Moses, before siya nag-lead og nasod sa Israel, katawan sa Israel, out of pagawa sa Egypt, na-train siya og 80 years. Pila ka tuig iyang training? 80 years. He was trained as an intellect. Grabe siya ka, bright, maalamon, excuse raman to niyang di ko kamaong musulti. Anong di man siya kamaong musulti? Yung prinsipe man siya sa Egypt, 40 years. So na-train siya sa Egyptian culture, pinulungan sa Egypt, 40 years, kaya dito siya nagdako. At the age of 40, gitawag siya ni Lord na himong magbalantay og karnero for another 40 years. Gitrain siya unsaon pag-pastor. Unsaon pag-lead. Gianda mangyang kasing-kasing. And after that, giingnan siya na Lord, Moses, humana ang 80 years training nimo na nakay another year. Lakaw at tua ang mga Hudyo. Ingna si Pharaoh, pagawson sila. Siya'y gisugo. Makita na sa Exodus chapter 3, nangita si Moses sa karnero, and then nakita niya ang nagdilaab nga sampinit, apan wala masunog, og nadungog niya ang tingog. Moses, remove your sandal. Kay kini nga dapit nga balaan.
And unya nisulti ang Ginoo ngadto kang Moses tingon siya nadungog ko. Exodus chapter 3 verse 7 to 10. Exodus chapter 3 verses 7 to 10. Misulti ang Ginoo ngadto kang Moses. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan sa Egypt, og nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalod. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptoanon og pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo og dakong yuta. Tabunok kining yutaa og gipuy-an karon sa mga Kanaanon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisianon, sa mga Hibihanon, sa mga Jebusihanon. Nadungog ko ang ilang mga hilak sa mga Israelita og nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptoanon. Karon, ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto. Og aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Balik ko na to basa ang verse 8. Niyon sa ang verse 8. Uy, nawala. Ningon siya, I am come down to deliver them out of the hand of Egyptians. Di ako. Kuhaon ako sila, gikan sa ulipnan sa mga Ehiptoanon, and to bring them out of that land. Unsa nga yuta? Iyang gidescribe ang yuta ngayang dadaan. Dadun ko sila sa yuta. Unsa yung description sa yuta? And to a good land, large, and to a land flowing with what? Milk and honey. Land flowing with what? Flowing with what? Ingon siya yuta ni nga nagdagayday ang dugos ug ang gatas. It means kay silang tanan magbuhi mga hayupan didto aning dapita musanay og ayo ang ilang mga ayupan may gipasabot anang milk. Unya mayon taghani tamis prosper nga kinabuhi mo prosper sila muuswag sila kung moabot na unya sila didto. Unya ningon siya maayo nga yuta og dako kaayo. Munay gisulti ni Lord. Amen. Timanig unsay gisulti ni Lord ningon siya I will bring my people to a large and a good land, which a land that flowing with milk and honey. Munay gisulti ni Lord. And He said, nga gipuy-an ni sa mga Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, and Hivites, and Jebusites. Mao ni na nagpuyo dito. Ang gisulti ni Lord paminawa ragod. Niingon siya, ang inyong adtuan, nindot kayong yuta, dako kayo. Unya, maayo kayo nga yuta, flowing with milk and honey. It means musanay o gayo ang inyong hayupan, plus ang inyong pagkinabuhi mo lambo, lami inyong pagkinabuhi tamis. But, di anay but? Ningon diha, naa dito mga Canaanites, mga Hittites, mga Ammonites, mga Perizzites, Hivites, and Jebusites, mga Canaanites, and even the Anakites, anak sa mga higanti. So ayaw ka o gunauna nga makanaangkon kag mga nindot sa kinabuhi sa sayon nga paagi. Because sa amo nga study, there is no shortcut in blessing. Di ka kaposes og panalangin. Gusto di ka ma-engineer ka dito, di ka mag-eskwela? Amen? Gusto ka mo dako dayon imong negosyo murag alturas o nya dili gani ka mo paypay anang sangking sa pagsugod og negosyo? Gusto dayon ka nga imo dayon ang kalubinan o nya di ka magtanong? Way liso? Gusto ka nga Lord, tagaay kog yuta Lord nga kanang naa na daay manggahan. Unya namunga na daan Lord, unya hinog na daan ang bunga. Gusto ka kingana? No. Naay Canaanites, naay Hittites, Amorites, and Perizzites,
Hivites and Jebusites. Kini sila mga opposers. Kini sila mga kinahanglan ninyong pakigubatan, mga challenge sa kinabuhi. But remember, unsay gisulti ni Lord, this land is a good land and a large land. Kasyang-kasya kayo. Kabalo mo, bisag unsa kadako ng yuta, di gyud paego. Hindi mo makasinabot. Promise. Kay gusto naman ako ani tanan, mua naman. Hello? Gusto ka imong balay para kadakos bikyo nya ikaw ra gapuyo. Amen? Napoy gamay kayong balay, unya anak puyo, o sa barangay. Arang ka, unfair kayong kinabuhi. Tanawag unsay gisulti ni Lord. Now, Exodus na. Exodus. Ayaw sakbalhin, ma'am. Okay. Exodus na. Karon, ni ato nas Moses sa Exodus, I mean sa Egypt, nibalik sila, wa sila didit sa Kanaan, niadto una sila sa Mount Sinai. Unsay purpose? Tagaan sila balaod, unsaon nila pag kinabuhi, nikabot nila dito sa yuta. Naay rules. Because wala sila Congress, Senate, nga maggamag balaod. Si Lord may nagamag balaod. Parang na sila protection, unya ang ilang pagkinabuhi dito, di magkaingon-ingon, kay naa may guide. Sumaadto sila Mount Sinai. After that, musod na sila. Human gihatag ang tanang balaod. Niabot dayon sila sa Kadesh Barnea. Og dito nagsugo si Moses og spy. Ningon siya, mga pangulo, tagaykog mga pangulo sa kada sa 12 ka tribo. Kamong 12, lakaw, susihan ninyo ang yuta nga giingon ni Lord, flowing with milk and honey nga atong atuan. Tanawan ninyo dito unsa hitsura ang mga syudad, pangispiya lagi detalyado kayo. Sayon baning sudlon unsang matang sa mga taong namuhi dito, nagkinabuhi dito. Tanawa ang yuta. Unya pagdala mo abot sa yuta. Ebidensya ba nga naabot gyud mo dito? Pagka makakita mo dito bunga, pagdala mo, unya inigbalik ninyo, so dalaan ninyo ng agig pagmatuod nga dito gyud mo unya sulti ko. Sulti me unsay naa dito. So, Numbers chapter 13 verse 25. Numbers chapter 13 verses 25. To 31. Numbers chapter 13 verses 25 to 31. Tapos sa 40 kaadlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta, miadto sila kang Moses o kang Aaron og sa tibuok katawhan sa Israel ngadto sa Kadesh og sa kamingawan sa Paran. Gitaho nila or gibalita nila ang ilang panaw og gipakita nila ang prutas nga gikan sa yuta nga ilang gisose. Verse 27, listen. Miingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong paadtuan, kanamo, tabunok kini kaayo og ania ang mga prutas nga among nakuha sa maong yuta. Gi-confirm nila, amen? Basahon ko na nato diha. And they told him and said, we came unto the land whither thou sentest us, and surely it floweth with milk and honey. And this is the fruit of it. Gadala sila bunga. In fact, kato nga bunga, gisuksukan pa to og kahoy, unya magyayong ang upat ka tawo adto. Anang usa ka pungpong bitaw? Usa ka bulig? Imagine na. Grapes. So, nagpakita gyud siya nga arang ninduta, tabunok kayo. Fertile kaayo ang yuta. Nga sure gyud nga mabuhi sila. Ilang gi-confirm ngadto kang Moses. Sa ato pa, ilang gisulti nga Moses. Katubang sa Exodus chapter 3, 7 to 8, tinuod gyud ang giingon Moses ni Lord nga ang yuta flowing with milk and honey didto migikan. Next verse, tanawang next verse. Ingon ang verse 28. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land.
And the cities are walled. Ligon ang mga tawo, unya ang ilang mga syudad, habog ang mga pader, and very great. And moreover, we saw the children of Anak there. Hala, dagkuha, mga higante. You know what? Kung may usap man yung mga children of Anak, breeding ni sila, mga giants, mga dagko, bagi-breed. Gitawag ni sila mga hero sa kapanahunan. Because magkagira-gira, frontline ni sila, frontliner na, kaya lang dagkuha man eh. Mga Anakites. So mauni ang ilang balita pag-abot. Next verse. Ingon ang verse 29. The Amalekites dwell in the land of South. O, di ba? Mao po ni gisulti ni Lord, nga naay ng Amalekites. So ang gisulti ni Lord, tinood. Amen. And the Hittites and the Jebusites and the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell by the sea and by the coast of Jordan. So ang gisulti ni Lord, mao'y nakitaan sa mga tao. I tell you, ang gisulti sa Biblia, nindot kayong muni atong makita sa itong mga kinabuhi in the future. Amen. But ang problema, tanawag, unsay sunod. Ingon ang verse 30. And Caleb stilled the people moreover before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Allah, ito naman si Caleb, uban biya nis 12. Ningon siya nga, ay mo gadlok. Adto ta kay kaya nato. Kaya nato. Kabalo ka mga igsoon, doon ay dako nga problema or gamay mong giatubang, wala diha ang issue na ani mo. Kung positibo ba ka or negatibo. Kung mo response ba ka properly or mo react ra ka violently. Ingon si Caleb, kaya, we are more than able. Next verse, ingon ang 31. But the man went up with him, said, katong uban nga ni kuyog niya, pulo kabuok, kay si Caleb og si Joshua ramaning ni stand. We be not able to go up against the people, for they are stronger than we. Tanawa ko sa iyong isulti, di na ito kaya. Kaya mga tao nga nagpuyo dito, mas ligon kaysa nato. Next verse. Ingon ang next verse. Sa verse 32, and they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel. Og ilang gipang balita ngadto sa mga Israelita ang kabahin sa yuta nga ilang giadtuan, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. Ano daw? Kining yuta nga among giadto, grabe magkamatay kanunay ang mga tao tungod sa kagutom. Dili productive. Dili mo prosper ang mga tao. Dili mo success. Dili mo sana ilang ayupan. Dili sila mo uswag. Muna eat it up. Sa Bisaya, Arabaani, gikaon sa yuta ang mga tao dito. Pero ang gipasabot, anak, nga dili makabuhi ang maong yuta. Listen to this. Ingon mo na ilang gisulti. And all the people that we saw in it are men of great stature. Unya nga mo nakitaan dito mga taong labihang dagkoa mga giants. Now listen to this. Sa verse 32, ganin na sa Exodus chapter 3, o sa previous verses ani sa Numbers 13, ilang ang kisulti ni Lord, gi-confirm nila nga ang yuta tinuod. How come nga pag-abot sa 32, ilang gibaliktad? In other words, bakakon si Lord. Kaya nga among yuta nga giadto. Tanawa ra guni, pag namakaka si Lord mo imong bakak, ikaw na insakto. Mao ni ilang gibuhat og kadaghana sa mga Kristohanon karon sayon-sayon na lang mamakak. Anong dili man taan magtinuganay tinuod? Andi ba dita maulaw magdaig tas Ginoo mo ilak ta magampo niya. Ni arag baka ako no hilak. Tugas ta tinuod na lang ta.
Nalang. Because hangtod kanos amang kamamakak, ana nga mga panahon na si Lord nagpabiling bakakon para nimo. Ug ikaw mo insakto. Mamakakatungod ni kay imong tabunan ang imong sayo. Kining bakak gamay samad, mangita kag laing bakak, itabon magkadako ng samad hangtod malata na og putlan kag tiil. Because dili gyud na pwede mga igsoon. Kamo mga young people nga mga babaye, sultihan mo nako, laki sad ko. Dali ra kayong isulti ng I love you bisag wala nagikas kasing-kasing. Gisendan kaniya I love you, nagsend po na og I love you spikas. Tanawa ni? Gihimo nilang si Lord mo'y bakakon. And ang problema ani majority wins. Hindi ibig sabihin na marami ang nagsasalita. Yan na yung totoo. Dili na pwede abi dagan ang nagsulti. Mauna na'y tinuod. Muingon ta, uy, tinuod yun siya nga leader sa among nasod. Kay siya may gibutaran sa tanan. Di ka mo butar tag 20 mil ang kada pamilya. Napayuban rin kusog kayong manglaban o kandidato ng ano, nakaila kasi mong kandidato? Nakaila ka? Ang project nga reprap, 10 million? Pero ang naa sa budget, 20? Asa man ang 20 million? Ang 10 million? Ang daghana nahimo, gining amuang ko ano, oy, daghana kung nahimo. Daghan yung nahimo. Siya, okay na po na siya, kay daghan ang napundar. Daghan bitang napundar, siyang balay. And then, ingon sila dili, tinuod, plus ang nagpuyo dito, tanawa ra guni. Kung imong analyson ang ilahang gipang istorya, klaro kayong bakak, nga naman, dili tinuod nga naa dito, nang nindot ng yuta, nya, ang namuyo dito, puro tambok. Tanawa ra na sila. Puro dagko niya di tinuod nga nindot ang yuta. Wag yun! Gi-analyze. Paminawag yun eh. Every time mamakaka si Lord imong gimong bakakon, ikaw maoy nagpaka-insakto. And that is why sa Bible, pag naay bakak, naay mamatay. Next verse. Ingon ang verse 33. And there we saw the giants, the sons of Anak, which come of giants, and we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Pagkita na mo nila, katong mga kaliwat ni Anak, mura may mga apan-apan, dulon, grasshopper, galokso-lokso, sagbutan. Sa among pagtanaw nila, og sigurado mi, nga maupoy ilang panglantaw na mo. And pila na kapanahon, gina-lockdown ni mo, imong kaugalingon. Ang liit ng tingin mo sa sarili mo. Hindi mo nga alam, ikaw ang next governor ng Bohol someday. Ayaw sigig lockdown sa imong kaugalingon. Kanang nasa imong tapad katulugon, inang naakay mahimo. Ayaw sige yun, dulon naman good ka. Eh nakafocus pa ka sa isultis tao nimo, sa tanaw sa tao nimo. Wala ka nakafocus sa unsay lantaw sa Dios nimo o sa gisultis Ginoo nimo. Sige ra dulon grasshopper. Grasshopper gyud ka. Kay every time nga ginasulti na nimo naam na si imong kasing-kasing og mao man imong manifest. Kung kang kapoy ko sunod ana matulog mong gyud ka. Pero bay sa gikapoy ka mag-jogging kron. Jogging gyud ka. Amen? Kabalo ka mga igsoon, malabang lang nimo na, sige kitang tanan mo sulti, malabang lang ni nako. So sige ko tanaw og mga research like mag-exercise. Usa sa akong gitanaw kining jogging, magdagan. Diha na ako na diskubrihan nga naa day mag-jogging nga magpahuway.
Ha, ka-jogging nga nagpahuway. So, unsa man nga klase nga jogging? So, iyang gi-illustrate nga, ma-jogging ka, na-jogging nga kanang murag nag-ambak ka, pero na-jogging nga murag kag nagpahuway ra ba? Pero kusog kang gadagan, pero katulin jud ka. Nyaningon siya, pag sakit na kayo ang imong bagtak, ayaw hunong, kinahanglan nimo siyang labangon. Unsa gud gani? So, sige, tryan. Dito ko grandstand. Ngutan ako ni Pastor Ray, unsa pila man na ka kilometro ningon siya, pila ka meters ingon siya 800, 400 man siguro day na grandstand. So, iniglibot nimo kausa ang lay. Ikaduha mo ang lay og ayo. Inigabot nimo ikalima, ikaunom, arang sakita imong bagtak. Sakit kayo. Nyaningon man siyang ilabang rana. Labangara. Sumuto nga, sige, ako rang gihimo ka ng murag. Jogging nga pahuway. Dili kayo hunat. Pero paspas ang imong tiil nga gadagan ba? Pero dili wala nimo gialsa ba nga kanang hunat nga gadagan? Yan ang jogging nga. Nga na gyud dili. Ano gyud? Dagan na gyud natural. Human anang 7, 8, 9. Wa na may laming ihunong. Og tinuod gyud ni mga igsoon 16 kalibot ang akong nadagan. Walay bisag ni hunong ko kay maglakaw. Ano sila Pastor, sila Sir John Del latog si abot mi dito. Labangon ra gyud di ay. Kanang nasimunta pa rin na malabang ra na nimo lagi. Kanang murag ang line na kayo kaana nga problema, murag di na kayo kakadaog ana nga challenge. Grabe dagkuha po ning son of Enoch ani. Mga higante po ning nga pagsulay, malabang ra nimo lagi na. Unya pagdawat nako sa resort. Niadto ko sa emergency room kay magpabasa ko sa doktor, busy man ang doktor, so ako ray gabasa. Kuha kog cellphone, Google, pilay normal sa kuan. Pagtan-aw dire, oy. Arang taasa naman dai ni. Pilay normal ani, pagtan-aw dire, oy, arang problemahan naman dai. Pilay normal ani, oy. And disturbo na pa rin mong kasing-kasing ha. Mabuhi pa ka kuanig dugay, Lord. Malabang ralagi na. Nakay usbon sa imong batasan o kay nausab man imong batasan, mausab na pud ang imong disiplina. Na nakadisiplina sa pagkaon. O kay nausab na pud imong gikaon, na pud nay kausaban sa sulod. Amen. Di kay magsige ra tagila ka problema gyud. Wa man po kagabag-o. Napay paglaom des Ginoo na lagi pero wa lagi ka kabag-o. Hello? Katong naay mga bukol, naay mga samad-samad, naay mga problema, naay mga ayaw na mong sige kaon na mga langsa nga pagkaon. Ingon sila mura na may grasya per. Wami mahimo gagmay ra kayo mi, maayo man na sila kay mga bright kana sila, mga talented mo na kayo kana sila. Ako'y tawon. Wara jud ko. Paoy-uoy ra gyud ko ani kanunay. No. Ayaw sige lockdown sa imong kagalingon, sugod na gunahuna unsa may ako mahimo before ko mamatay. Sayang nga man akong 80 years sa kalibutan. Di magbuhat ko anig lahi. Gamaan ako kalsada sa taas. Balay na mo. I mean, mag-start na ka guna-una, Lord. Di ko mo to, Lord, nga. Gipakatawo ko ni mas kalibutan. Aron na nga, hinganlan ko og dulon, apan-apan, grasya per. Di ko mo to. Naagyo ko yung mahimo, Lord. And then kasugod na kag-discover sa imong gifts. Unsang ko'y pinakaganahan ako. Kabalo mo, usa sa expert kayo karon nga bata pa 14 anyos pa man siguro na si JB Sukal kanang billiard. Nganong na master niya sa bata pa siya kay diha ra gid siya kanunay, na ra siya sa bilyaran kanunay. Si Stephen Curry according sa data
naa siya 500 ka 3 points kada adlaw. Sible mauna na iyang trabaho nga naa siya sa court. Mubalik siya, mupahuway ba siguro siya, matulog sa siya, musnak sa siya, pero wa pa manahuman ang 500, mubalik na po siya sa court. Og sige ra gyud siya itsa, og nahimo siya nga best shooter in NBA. Focus ra gyud siya naa siya dito. And then si Manny Pacquiao, grade 2 pa, sigsumbag og mga saging. Ingon siya, galagot kayo ko sa akong kinabuhi, kay pobre kayo memo ng gikas eskwelahan, makakita ko saging, subago ng saging. Sige siya kay balak og sinutukay. And after that, ni training siya boxing. Hangtod nag-edad og 40, sige rag sinumbagay. Daog siya. And how about Michael Jordan? Og si Kobe Bryant, mga igsoon. Sige ra silang itsa, gahimo silang ring, walay board, walay boardingan. Poste ra gipabarog, gibutang ang ring. Unya, sige ra tuyok itsa hangtod mahapon. And si Jordan nasulod sa Hall of Fame. Listahan sa mga nailhan kayo. Kaya na siya focus, kita ran daghana. Daghana. O sa akong estudyante, bright, mang-ayog sakyanan. Ako siyang giingnan, pagklaro ba? Mag-ayog kag sakyanan o musulod kag klase. Pag himo na lang siya, pag mekaniko, sa may purpose na ka dire? Eskwela pa sa, eskwela sa! Huwag na ibakante, huwag na pala, trabaho, di kay. Bantay na ka klase, huwag na lang manugo ni mo. Kanang nagsugo ni mo, apilo na ko na, awan na ron. So, nakakaipukusan. And i-discover ang imong gifts. Ayaw sige kingon apan-apan na manggod me, kay kana sila mga dato man na, kana sila mga bright pagyud na. Lawyer nang tulo ka magsuon na. Unya, general lang kamanghuran. Nya ako yung taon ko, apan-apan rame. Kung ingana ka manguna-una, negatibo kang manguna-una, it means si Lord bakakon. Ikaw may sakto. Naminaw pa ba ta? Amen? Next verse. In chapter 14, mauna na mga igsuon ang consequence nila. Ako na i-paraphrase for the sake sa atong time. Kabalo mo? Tungod kay ang mga tao nituo man, and all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. Tanang namati nila nituo. Sa ato pa, kining napulo kabuok na nagsultig bakak, mauna insakto. O kinsay nahimong bakakon, ang Diyos. So silang tanan patyonon. Kabalo mo, sa ilang pagpamakak, 1 million kapin ang patay. 600,000 ang naa sa sensus because wala giihap ang 20 paubos o ang kababayinan o ang senior citizen. And ingon ang Bible, ang unang henerasyon, hurot kamatay. Nga they are about 2.5 million man. Katunga nila nangamatay. Ang unang generation. Tungod aning bakak. And that is why mga Kristohanon, undangon na nato ning atong pagpamakak, mga kapatid. Sagdi na lang kung di ka kanahas nagwali. Basta kay, oh Lord, desisyonan na doon ako ni Ginoo, magkinabuhi ng ko. Amen? Ay, po kaguol kay ba? Daghanang magwalali dre, naunsa man ka. Daghan kayo, puli-puli. Ang ampo na yun, Lord, karong Merkules, Lord, si kuan na po, Lord, kay kinisya, ako na po igo, anirong Merkules, oh. Daghang nangamatay, tungod aning pagpamakak. Acts chapter 5. Acts chapter 5. The case of Hananiah and Sapphira.
verses 1 to 11. Acts chapter 5, verses 1 to 11. May magtiayon nga si Ananias o si Sapphira. Mone, managtiayon. Bantay ta ha. Nagbaligya sa ilang katigayunan apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahabilin gitugyan niya ngadto sa apostoles, si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo pinaagis pag tipig og bahin sa halin sa katigayunan. Verse 4. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan imo kadto. Og sa dihang gibaligya na ang halin imo gihapon karon. Nganong namakak ka man dili ang mga tao ang imong gibakakan kundili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini natumba siya og namatay. Tanaw ra guning mamakak ta no? Sa Bible lagi basta naay pamakak kamatay gid ni. Unang-una pag mamakak ka, kanang tawo nga imong gibakakan, gipatay na dimo ang iyang pagsalig nimo. Amen? Amen ba? Kaya kita mga Kristohanon, ayaw na mag-promise, ano yes, yes, no, no. Kung nakaingon na kang yes, pangitaig paagi na. Amen? Kasagaran na ba nato, kay muhimo tagsaad, og natas panginanglanon kayo, ilisan ka karong katapusan. Pag abot sa katapusan, wa man kay kwarta, pangitaig paagi because humana ka ni sulti. Kaya nga maglisod ka sa umaabot, kaya di nakakasaligan. Do you think, inihulam ni mo, pahulam pa? Bisan pag naa, mamakak na po na. Wa, good, wa? Nga naman. Di man kakasaligan. Hello? Kaming mga amahan, pag maingon me, okay. Alas 10, dapat mauli na ka. So kung anis kang anak, mohangyo ka pa. Basin, maalas 11 pod pa kay, sige, hangyo gamay, alas 11. Di, pag-abot sa alas 11, nauli, yun ka. Sunod ni mong pananghin, ay, saba na nila ko na. Nanahon ka. Gaya man ka, oh. Ay, kupalon. Kalami, anak. Pero nganong pugnan ka, nganong didan ka, kay gidumtan ka sa imong ginikanan, dili, because nakita nilang di ka kasaligan. Hello? Kinsa man diri mga ginikanan, mayon kang, I know, I believe my son, I believe my daughter, I know him. Kaya na niyang mupili, kaya na niyang magdesisyon. Kapalo ko kinsa siya, I'm proud of him. Wala. Nga naman, normal mas mga anak mamakak. Sukad karon, dangon na to na, because di adre na nga matay. Pag ingon ni Sapphira, ingon ni Hananaya, nganong namakak? Si Hananaya ba? Di ara, Apostol Pedro, and then ingon si Pedro, nganong nagpatintal mo po kasi awa? Sawa panahalin mo ha. Ngayon mo man itong gisaad na, ngayon mo hiatag. Pagka nahalin na, Sapphira, paglungagdaan diha, kay ako ihato rin ato, iniguuli anin nato ron, pag putos daan kay, ato tas, kung ron, akasya. Sugba-sugba ta dito ron. Kinam sila kitaguan. Nya kabalo ka, makatago kasi mong ginikanan, makatago ka ni pastor, makatago kasi mong asawa, bana, makatago ka. Asawa, makatago kasi mong mga anak, makatago kasi mong ginikanan sa imong bana. Pero sa Dios, di ka katago. Asa man ka mutago? Asa man ka padong? So, ningon diha, and Ananias hearing this word fell down and gave up the ghost. Allah, kabsag gininhawa. And great fear came on all them that heard these things. Silang tanan, di na kita mamakak. Ayaw yun. Matay gid siya, makak mong good. Kabalo ka? Pag abot sa COVID, wa kay kahadlok sa Ginoo, pero nahadlok ka sa COVID, tama? Ang COVID, gamay kaayong bakterya. Ang Diyos, tako kayo nagbuhat sa universo, pero wag yung kanahadlok.
Ingani ang tao, baliktad, maghuna-huna ni tao, no? And next, kay kung siya, di bot gipasabot, mamakak ako, asawa, mamakak po ko. Kung tinuod kang banang nagigugmag asawa, pagbakak siya, badlunga siya. Di na mao yang gihimo, ikaw po kay kuyog tanaw sa nita po. Next verse. Ingon ang verse 6. Lugaya mang nauli sa akong bana. Apason ko. Ni amang dali ko. Apas niya. The young man arose and wound him up and carried him out and buried him. Giputos siya o gilubong. Next. Verse 7. And it was about space of 3 hours when his wife, not knowing what was done, came in. Niapas ang iyang asawa, nga wa kay balong sa nitabo, mga 3 ka oras. Nung gaya, oy gutuma naman ko. Apaso na ko, bi. Apas niya dito. Wa kay sa kabalong. Nga ang iyang bakakong bana, gilubong na. Hadlukan ang naas imong tapad inang ikaw sunod. Di ba moondang na nagpamakak? Amen? Huwag yun siya kabalo nga nalubong na ang iyang bana. And then, ingon ang verse 8. So verse 8, mga igsoon, and Peter answered unto her. Ingnan siya ni Pedro, tell me whatever you sold the land for so much. And she said, yeah, for so much. Maura ba ni ang halin sa yuta ni mong baligya? O, maura na. Maura ni mong sweldo. Maura yun. Tugas tinood ba? Kung ganahan kang nakay mo, di, mauna na akong sweldo, pero kani, ako ning isipte kay, balo na ka. Pangpalit na ako nag-shock sa motor. Pangpalit na ako nag-oil sa motor. Tugaan na lang. Bahalag magyaw-yaw siya, basta nitugaan kas tinood. Amen? Kung di ka mo tugas, ginagmay butang, di na kakasaligas dinagko. Tama, ningon ang Bible? Who can be trusted by small things? Can be trusted with great. Pero di ka saligan sa dagkong butang, di. Gagmay butang, di yun na saligan dagko. Ingon siya, maora ba na ang halin? Ingon po siya, yes. Nagkauyon. Di ba? Kana nga lalaki, mamakak siyang ginikanan, o ang iyang uyab nga babae, mamakak po siyang ginikanan. Tama? Uy, di lagi mo munguyon. Di ko kadlakaw ni Rogbatuan. Uyon mo ba? No. That is why, usahay ka ng relationship, makahimo ni mong bakakon. Di na mo tugas tinuod. Tugas na tinuod. Pastor, ama, gay, sugot na nako siya, ma. Say, dugayan. Hapit ang balik, Ginoo, dugay pa. Kakyot ng anak ka, may nga na, no? Gay, sugot. Kabala mo, sige, magpadayon sa kuno. So, unsay sunod na hitabo. Ingon diya, then Peter said unto her, how is it that ye have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Sabi niyo, giunsa man nga nagkasinabot mo mong pagpamakak. Behold, the feet of them which have buried their husband are at the door, and shall carry thee out. Siya nga mga naglubong sa imong bana na napuspultahan. Sila po imong aswat ni murag pagawas. What's next? Adto tas 10. Then fell she down straightway at his feet, and yielded up the ghost. And the young man came in and found her dead, and carrying her forth, buried her by her husband. Patay po siya. Pastor, ano mang automatic yun nga patay dayon? Yes. Because
Because the moment nga mamakak ka, ang Dios mo'y gihimo ni mong bakakon o ikaw mo'y insakto. Dito sa Numbers 13, 14, ang istoryas ni Buok Numbers, patay tanan ang old generation tungod sa bakak. And that is why sa sinugdanan pa lang, niingon si Lord sa John chapter 8, si Satanas, baka ko nadaan sa sinugdanan. Because of the word of the Lord says, the Lord said to Adam and Eve, do not kaon. Ayaw kaunan Kaya kung mo kaon mo siguradong mamatay mo. But ang baka ko ni unsa, no, hindi mo siguradong mamatay. Inigkaon ninyo, masama mo, Ginoo maalamon po mo, di mo ganahan anak. And every time nga ang bakak mao imong paminawon, siguradong magkinabuhi pukas bakak. Tan-aw niya, lami, lust of the eyes. And lust of the flesh, gigutom siya. And then pride of life, mahimo po siyang maalamon. Nikaon siya. The moment you listen to the lie, that's the time, magsugod na ginang magkinabuhi kas bakak. And unsa man komedya kamatayon And ang pinaka-worst mga igsoon is pagkabanhaw ni Jesus Christ. The resurrection of our Lord. Naa sa John mga igsoon. Ang pagkabanhaw. So, ang John chapter 20, wala na isulod ang lubnganan. So, nabanhaw gyud siya. Nabanhaw na. O niya, nipakita siya sa iyang mga tinunan. Now, ang problema ani mga igsoon, tungod kay gisulti, agkatong nagbantay sa lubnganan. Moto John, sa John chapter 20, no? Gisulti na dito, nabanhaw na, wala na sulod ang lubnganan. But ang problema ni ini, kadtong mga gwardya, mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan, niadto sa mga pangulong pare o niadto sa mga pare o sa mga pangulo sa mga Hudyo, o gisugilo nila nga nabanhaw. But unsay gihimo? Mao naman to ang katapusang ebidensya mga igsuon. Atong tanawon. Mauna ni ang katapusang ebidensya nga nagsugilon nga nabanhaw gyud ang atong Ginoong Hesus. So nipakita gyud gani siya sa mga tinunan. Now, pagpakita niya sa mga tinunan, 40 days pa man to, no? Before siya may kayab sa langit. Samtang ang atong Ginoo nagpadayag siyang kaugalingon nga tos mga tinunan o padayon nga nagtudlo sa mga kamatuoran before siya mikayab sa langit. Ang mga pari mihatag og salapi ngadto sa mga kasundaluhan og ilang gipanugilon nga ang Ginoo wala mabanhaw kundili gikawat. So mauna usab ni ang usa sa mas dako nga nahimo o nga kamatay mga igsoon. Kay ang tanang mituog ang Ginoong Hesukristo nga siya ang Misaya mangluluwas may kinabuhing dayon man. Og ang katapusang ilhanan nga motuo ang mga Hudyo og mabanhaw na siya kadtong nga time makabaton sila sa kinabuhing dayon. Apan ang mga Hudyo nagpabiling patay tungod kay ang gipanugilon, ang gisangyaw, ang giwali, wala siya mabanaw, kundili, gikawat. So every time nga naay, baka kamatay yun na, dritso. Malipay mo, mga anak, inyong ginikanan na naminin ninyo mismo, di mo salig ninyo. Malipay mo. Dagaan balon o de 50 o balon nimo. Nya kining 100 ipagas nis motor ha. Gibali ang gigas ang 50, ang 100 mo yang gibalod. Sunod
Imong papa, maunay magpagas sa motor. Pagasan na lang daan ako ni Ugma, arong balo na lang ako ihatag sa akong anak, kay katurbang akong anak, negosyante to. Mauni ang problema aning bakak igsuon. Kanunay gyud ning naay kamatay. Munang nag-warning si Lord nga kung ikaw anak sa Dios, isalikway na ning kinaiyaha tungod kay naakay napatay. Unang-una, gihimo nimong bakakon si Lord. Kadi ba siya man ang Dios sa kamatuoran nagsultig sakto? Ikaw na sayon nakas kamatuoran magkinabuhi ka nga bakak. So si Lord magihimo nimong bakakon o ikaw karon ang insakto, that is why magka-problema ka. Amen? Nya kay masugot kag sa dili mga igsoon bisag unsa ka ka-expert mo tago aning sala o bisag unsa ka maayong pagkabakakon mga igsoon. Mag-fasting pagyud ka, Lord, dili unta ko masakpan Ginoo. Hallelujah. I-reveal, ipadayag man gyud na ni Lord ng imong gitaguan. Hello? Usa sa professor namo sa high school, matingami nga inig flag ceremony moingon din na siya sa mga boys. Get inside your room. Daga na mga boys. Mga babae, pabilin. Iyang pangkumuton ang mga, unsa na? Unsay tawag ani? Push on. Iyang kumuton. Iyang panginganaon ba? Nasyak kayo me, kay usas babae nga iyang gidool, iyang giinan, buntes ka. Kay balo imong mama? Ano man? Ilapad naman ang sampo to niya, gahi naman ng puson. Mubato man na og ayo. Hello? Makuyawan gyud ka. Kung naamoy gibuhat nga dili maayo at tubangas Ginoo, makuyawan gyud ka. Nighikap nimo, hala! Ni gahi. Wa man ko nagpa-abs. Wa man ko nag-sit up. Kahim ni akong kuto-kuto. Ay, kuto-kuto. Puson. Kurat kayo ko adto. Nga naman, dili lagi ta katago. Wala gyud tay o wala gyud tay mataguan. Amen? So, imbis nga madaugon na ang tanan, nanay kinabuhi, ang mga tao makabaton na sa maong kaluwasan. Nagkaproblema pa gyud tungod kay kining balita sa mga gwardya gipalit man sa kwarta o gihimong bakak. Now, I believe tanang nga mga abogado or mga lawyer nagbuhat na sila sa ilahang trabaho. So sila ang mo pasabot sa balaod sa ilang client, sad-an ba na or dili. Munang ayaw po kapag judge o gingong, kamo mga lawyer, kay inyo magyun ang trabaho na mamakak. Trabaho na, ayaw. Ila ra ginang buhaton tungod kay bisan ang client sad-an or walay alimuhag, walay na bawas balaod, maunang ilang explainan ana. Timbang-timbangon ana. Nya tanang client gustong makagawas. Mauna nga ila gyud na silang tabangan. Bisan karon arang problemaha kayo no, gubot kayo. Naingon na tong general nga wala lagi may himog buho. Wala lagi may nagkob-kob, nagmina. Edit ra na nila, photoshoot. Kaya ko rin yan. Pag hearing na, ni Angkon, nagbuho me. Tunawar ko ng problemaha kayo no. Asa naman taron mo salig, karong panahon na, salig na yung mas Ginoo. Ayan na yung pagpakisayop mga igsoon. So dingon si Lord, you will know the truth and the truth will set you free. Pero bisag nasayo da kas kamatuoran og magpabilin kas bakak na ay kamatay. Mamatay ang imong gugmas Ginoo. Mamatay ang imong kadasig. Kabalo ka bisag makabuhat lang kag sala, murang gyapon makasaam gyapon ko di na lang kumudong. Di ba?
Kuyaw gyud kayo ni. Nga pag pamakak mga igsoon. Sa Bible daghan kayo ni nga problema. Agag, si Agag. Diin man kagikan, diri ra man ko nila ka. Dito ang akong espiritu naguban kanimo, gidawat nimo tong sohol ni Ananias. Mga bulawan o katong dito. Gitaptan si Ananias og leprosy. O si Agag. Sige hasi, gitaptan og leprosy. Salamat ate. Namakak. And sa Bible, tanang bakak dinhi, nagka-problema gyud sila. Kay every time lagi nga mamakak ka, ang Dios mo imong gihimong sinungaling, ikaw mo insakto. Humana na si Lord ngong flowing with milk and honey. Unya mo yung kag, wa man, di man mao, wa man. And that is why ningon si Lord, I know the plan I have for you. Plan to prosper you. And to give you hope. Pero imong ingnon, nga nirag yun, may hangtod sa hangtod. Di si Lord mo imong gimong bakakon. So, karon nga mga Kristohano naman ta. Ato ning tapuson, Ephesians chapter 4, verse 25. Ephesians chapter 4, verse 25. Busa, ayaw na kamo pamakak. Sige, sultiig usob ng nasi mong palibot, inaundangan na nga bisyo. Busa, ayaw na kamo pagpamakak, isulti ninyo ang tinuod, ngadto sa inyong isig katawo, kay kitang tanan, bahin man sa lawas ni Kristo. Sa mga Kristohano naman tanaw, wherefore, putting away lying, padaplin na ayaw na. And speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Ningon siya, kining mga anak nas Ginoo, dili na normal na nga pagpamakak. Masuko, tugas tinuod. Magkaaway og magkaaway, tugas tinuod. Kaysa sa ulahin na unya, mahibawaan, dakua kayo gyud ng problema mga igsoon. Amen? Dako kayo ng problema. Unya, nahibaw ba mo? Nga doon na dyo'y bisag masakpan na mamakak ra gyud gihapon. Amen? Nanagay nito, video na ba? Ikaw ne? Dili na ako eh. Kuha na, Photoshop, o yun sana. Edit na, i-edit. Dili na ako. Ikaw ne? Dili na ako eh. Kuha na, AI. Artificial intelligence, ang gahimo ana. Tanawan ang dalunggan diya, di babaga. Kini ako nipis. Awa po ko naghukom ana no. Basta kay isyu man na sa tuwa karong nasod. Ang nakasayod gyud sa tanan ang Dios. Sampag mo yung ang Pilipino ko. Nya imong Chinese, ang imong passport Chinese, natawo ka dito sa China, Pilipino ko, lumaki ako sa Alturas Farm. Lumaki ako sa farm. Pilipino ko, hilak-hilak pa no? O niya pagkahuman, ni selfie ra, Chinese ita ko, Chinese. Ala, kita. Nya kabalo ka? Mauni ang pinakabantayanan sa kada tao, ilabinas mga Kristohanon. Kining kwarta makahimo sabnis o sa katawo nga bakakon. Sa isyos, mga sundalong nagbantay sa lubong, gisuldoan sila, gitbayaran sila, balita nila, o namakak sila. Number 2, kining kahadlok maghimo ning bakakon. Hadlok sila mga Israelite. Hadlok na itong 12 kaspay, hadlok kay sila. Munang ilan na lang gibalik. Di nindot man, di man nindot. Di man maayo. Wa may lami. So ilang gibalik, tungod sa hadlok. Sapphira ug Hananaya, kining relasyon.
sa kasos mga batanon, bisan pag tigpuasa mo dire mga young people, pag mo sulod mo relationship, baka ko na dayon. Di gud magtugas tinuod, magsige ra gyud tago-tago. But someday, i-reveal man na ni Lord. Someday, magka-problema man gyud na. And ako nag-ampo, ang tanang mga Kristohanon, mga igsoon, dili na unta nato insultuhon ang Dios nga atong ipamukha sa iyaha nga siya ang bakakon o kitay insakto. Napay uban mo ingon, mamatay pa akong pamilya. Tinuod yun eh. Mag-cross-cross pa sa ilahang mga, ano sa'yo tawag ani? Cross finger? O niya, mo cross-cross pa silang liog, mamatay pa akong pamilya. Mga matay, pag hurot mo silingan. Apilon pang silingan. Wadyo ko, nagbuhat. Nya ma, na, mo yung padyog, saksi yun ang Ginoo. Wadyo ko, nagbuhat. Gikaluyan lang yun tas Ginoo. Kay kung parihapas Bible times, nga tanang bakakon mamatay, morag. Way, gapuyos Lourdes. Wanay gapuyo ang kalibutan. Naundangon na to ni. Timan ini, before ka muulis inyo, mubalik sa trabaho, mupadong sa eskwelahan, ang imong pagpamakak, gihimo nimong bakakon si Lord og ikaw mo insakto, og muani unya tanig kamatayon. Ikaduha, nagclaim ka nga anak sa Dios, but niingon ang Biblia sa John chapter 8, ang amahan sa bakak, mao si Satanas. Ibutang nas imong hunahuna, before ka mamakak. Lord, sa akong kasing-kasing Lord, ikaw gyud. Pero ako rin himuon Lord kay, basig kasukan niya ko ani. Basin, tugan na lang gyud sa tinuod. Amen? Because, niyon sa si Lord, the truth will set us. Ang kamatuoran, maoy maghatag natog kagawasan. Wala ko nagpasabot nga kung tumboy ka ay magbalik ka dire naka-hip-hop na kag naka-platap ha? Wa ni nagpasabot nga kung bayot ka mo tug-an ka sa tinuod nga next Sunday dire ga spaghetti na ka mo simba. So na pastor nataho man gud ming ingon ane John chapter 3, you must be born again. Di ko kay lusot. Every time mamakaka, imong gihimo nga si Lord bakakon og ikaw mo insakto. Unsay atong title? Ang bakak mo patay sa kamatuoran. Ningon ang Bible, ang kinabuhi anaas kamatuoran og ang kamatuoran mao si Kristo. Naani mo kung patyon nimo ang bakak pinaagis kamatuoran or ang kamatuoran, ang imong relasyon sa Ginoo maoy mamatay, pinaagi sa bakak. Naa nato ang desisyon. Naa nato ang pagpili. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kaming tanan nahimong mga bakakon sa imong atubangan o Dios. Nagaampo kami nga ang imong mga pulong karong adlaw paigo para nga makabaton kami kabag-uhan sa among mga kinaiya. Pasayloan ni nga generation, kining among kapanahunan Ginoo, nga bisan sa mga Kristohanon, normal na lang ang pagpamakak. Father God, salamat nga nasabta na mag-ayo karon. Nga diha sa imong mga pulong, may mga kamatay tungod sa mga bakak o Ginoo. Father, we pray nga ang kamatuoran madayag sa among mga kinabuhi. Buhi man mi karon or ugma, wala nami. Tabangi kaming nga samtang apil pa mi ibabaw si yuta sa pagkinabuhi. Magkinabuhi kami sa kamatuoran og dili sa bakak o Ginoo.
Salamat Lord sa kinabuhi sa among mga kabataan. Magtubo sila Lord nga kasaligan sa ilang mga ginikanan. Nagpuyo sa kamatuoran diha sa imong atubangan Ginoo. Ang among mga young people sa kanunay Lord, bantaye sila. Ipahinumdum nila kanunay nga mga anak mo sila o dili sila mga anak sa yawa. Kaming mga hamtong, tabangi kami o Diyos nga mahimo tinuod sa usag-usa. Nga sa kanunay among ipatigbabaw nga ikaw tinuod o kami nang inahanglan kanimo Ginoo. Dili na kinahanglang magkinabuhi kami sa bakak aron mahimong gawas nun, kundili ang kamatuoran kay mauni ang tinuod nga kagawasan. Niini makuha namo ang tinuod nga kagawasan Ginoo. Busa niining kaudtuhon among gisalig o giampo diha kanimo. Nga ang mga pulong nga among nadungog dili ni mo labayng kawang, kundili mahimo ning lig-on kayong pagpasidaan sa kada usa namo o Dios. Imo lamang ang tanang dungog, himaya, pagsimba ug mga pagpasalamat. In Jesus name, amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Ibalik nato ang tanang dungog, himaya. Iisa nato ang atong mga kamot.